lalawigan sa Bohol, sugod karong adlaw, sirad-an sud sa usa ka semana ang New Trinidad Municipal Hall alang sa total disinfection. Kini human nagpositibo sa COVID-19 ang tulo niini ka mga kawani. Sa Executive Order No. 25 di Trinidad Mayor Judith Cajes, direkomendar sa Trinidad Emergency Management Administration kun tema ang granular ECQ sa bag-ong munisipyo sugod karong adlaw hangtod Hulyo 21 alang sa contact tracing, containment of cases ug total disinfection. Ang mga empleyado lang nga na-assign sa maong edipisyo ang mag-home quarantine ug mag-work from home. Samtang ang mga kawani sa Municipal Disaster and Risk Reduction Management Office lang usab ang makasud aron mag-disinfect. Matud pa mitaas gikan sa 72 ngadto na sa 81 ang mga nasakit sa COVID-19 sud lang sa usa ka semana. Duha usab ang namatay gumikan niini niadto lang Hulyo 11.